Gabi sa adong namin mga tuog, nangutana ko ni Brother Bon. Brother Bon, ako'y mumisa ugma. Katawaan man ko niya, yung siya nga, kisap man nila, ikaw misa ugma, kay online man. Basta online, ikaw may tigmisa, kanya kami sa Brother Jovic, mo celebrate rami. Ako giday mumisa ron. Mauna nga, wagi ko mag-andam kay, anong mag-andam naman ko nga, igo na tingalinaw nga. Pangatawa po mo, kaya ba mong mga igsoon ko na ni Kristo, bago lang ko nakakita sa salida nga Lion King, niya na kanta dito nga nakapatandog kayo na ako. Gusto na ako nga himuon na ito nga kinumtanan, uban ni Father Jovic o ni Father Bon, kanako. Katong awit sa Lion King na naguluhan, Hakuna Matata. Ang Hakuna Matata, usa na siya kapinulungan nga gikan sa African nga mga tao, ug ambot ipasabot ana, no worries. Why kabalaka? Hinaot punta nga mao niya itong sawan karong adlaw o karong mga panahona nga no worries, di ta mabalaka tungod kay naay Ginoo. Puro gina importante tungod kay naay Ginoo, musalig ta Ginoo, wa gid tay kabalaka. Nanong mabalaka pamantang ang Ginoo mangay atong gialagaran. Hinoon patigbabaw usahay ang atong pagkatawhanon. Apan ang atong pagkatawhanon mapildig yun na sa atong pagka matuuhon sa Dios nga anaa kanunay nagtan-aw kanato. Karong adlaw adunay tulo ka tawo akong nailhan nga nagsaulong sa ilang adlaw nga natawhan. Ato po silang iampo. Una, ang atong bikaryo general sa Dios sa Talibon, Monsignor Ignacio H. Reyes. Klaro kayo kay nga Ignacio mo na kay karong adlaw atong isaulog ang kapistahan usab ni San Ignacio sa Loyola, ang nagtukod sa kapunungan sa mga pari nga gitawag og Jesuita o Jesuits o Society of Jesus. Sila ang unang niabot dinhi sa Bohol aron pagsangyaw sa maayong balita. Ikaduha, si Seminarista Julito Camacho. Ug ang ikatulo, si Mr. Ramon Quitoriano. Kining tulo ka mga tawo nga akong makaila, nagsaulog silang adlaw nga natawhan karon. Tagsarabi ni mag-adlaw kag 31. Katapos ang adlaw beros Hulyo, pero natunog lang nga Eastern San Ignacio mo na nga ato po silang hinumduman sa atong mga pag-ampo. Mga igsoon ko na ni Kristo, duha ka pulong ang ako gusto nga ipaambit. Sa ngalan ni Father Jovic o ni Father Bon. Una, pasaylo ami kung galing na mga panakot nga nakapasakit mi ninyo. Ikaduha, daghan kayo salamat sa inyong kaayo, sa inyong mga pahiyom, sa tanan-tanan na inyong ipakita kanamo. Mura to. Dili na nato daghanon. Kay madugay na ta, kunya daghan na po tag mahuna-hunaan. Niya, nananyay mo to, isod kayo. Muna nga palihog manindog.